1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mayong buntag Cagayan de Oro, Misamis Oriental, oras ning sibiyahan sa DXKO untop alas 7 sa kabuntagon. Balita sa DXKO, mga nagunang kasayuran sa tinubdang lokal, nasyonal, gawas sa nasod, sports ug entertainment, inyong mabati sa balita sa DXKO. Balita sa DXKO. Ug karon, ania ang inyong tigbalita. Mga igala niya kininghan ay sa balita sa RPN Newswatch Morning Edition, pinaagi ng sibiyahan sa DXKO Radyo Ronda sa Cagayan de Oro. Uluhan sa ato mga balita, rally sa una, gidumog sa katawan dinhi sa Dakbayan. Court of Appeals midifer pag-issue sa Temporary Environmental Protection Order nga gisangat sa Bangon, Cagayan. Duha ka notorious drug dealers na aresto sa PDEA. Sa balitang nasudnon, halos katunga na sa gikinahanglang balota alang sa midterm elections na imprinta na sa National Printing Office. Sa gawas sa nasod, Malaysia o Pilipinas nagkainit sa away sa internet o cyber war. Sa sports, doon na andam nga makainkwento si Juan Manuel Marquez kung galing man, dili mahinayon ang away nila ni Manny Pacquiao. Sa natad sa entertainment, mabulukong giparada ang mga kabaw nga gisinanaan sa Pindang Festival dito sa Pangasinan Province. Mao gatong uluhan sa atong mga balita sa hingpit nga detalye niini. Una sa balitang lokal. Gibana-banang moabot sa 600,000 ka mga tao ang mitambong sa senatorial rally nga gipaygayon sa United Nationalist Alliance kon una sa adlaw Domingo sa gabi sa Rodelsa Circle Rotunda ning syudad. Kini ang gibutyag ni Police Chief Inspector Limuel Gonda, ang hepe sa Operations and Plans Branch sa Cagayan de Oro City Police Office. Mato niya, kung itandi sa rally sa Liberal Party, mukabas sa 20,000 lamang ang mitambong sa maong rally sa LP tungod kay ang sunod sa grandstand kung mapuno moabot sa 10,000 katao. Wa pay labot niini atubangan og ang anaas kadaplinan kun madumduman bag-uhay pa lamang gipaygayon ang rally sa Liberal Party sa Sports Center ning syudad. Daghan usab ang gideploy nga mga pulis ato sa rally sa una sa pagbantay sa kahapsay ug kalinaw ato sa nasangpit nga kalihukan. Hinuon, way nahitabong mga kakulian sa maong senatorial rally. Sa maong rally, gibutyag sa grupo ang ilang plataporma sama na lamang nga prioridad nila ang paghatag pagkaon sa katawhan, ang dili pag-privatize sa mga tambalanan, maayong panglawas ug usab ang pagtutok nila sa problema sa kuryente dinhi sa pulo sa Mindanao, ilabi na sa Northern Mindanao. Sa uban pa mga balitang lokal, ang Court of Appeals sa Cagayan de Oro midifer una sa pag-issue sa Temporary Environmental Protection Order nga gisangat sa environmental group Bangon, Cagayan batok sa city government ug sa uban pang ahensya tungod sa panagtigom sa duha ka partido. Si Associate Justice Renato Francisco nagsugilon nga gikinahanglan pa nga adunay mediation sa magkaatbang partido sa pagtuo nga adunay solusyon sa nasangpit nga problema. Ang mediation gitakda nga himuon sa Marso 11 sa Court of Appeals kay numduman nga ang Bangon, Cagayan misangat kinig kaso patok sa City Government, Mines and Geosciences Bureau, DENR ug 5 ka mga mining companies. Duha ka notorious drug dealers nga anaa sa number 1 and 2 priority target list sa Philippine Drug Enforcement Agency dinhi sa Cagayan de Oro na aresto sa panaglahi nga buy-bust operation sa nakalabay nga gabi.
Duha kalain pang suspetsado ang naresto usab sa anti-narcotics agents nga nakakonfiskar sa mobalor 400,000 pesos nga kantidad sa shabu. Ang mga nadakpan mao sila si Liza Dahl alias Mahal Cortez ug ang iyang igsuon nga si John Ray, Anthony Reyes ug Arnel Magot. Si PDEA Deputy Director Rayford Yap nagbutsyag nga si Mahal ang ug ang iyang igsuon na dakpan tapos gihimo ang buy-bust operation sa ilang panimalay sa alas 3 ang takna sa hapon sa barangay Ipunan. Nasakmit gikan kang Reyes ang tulo ka medium size sa sachet sa shabu nga mukantidad kini sa 90,000 pesos. Sa pagka-alasay sa gabi si Cortez na aresto sa Upper Balulang tapos kini nag-deliver sa napulo ka gramo sa shabu ngadto sa usa ka anti-narcotics agent ngadto sa usa ka transaksyon. Tapos sa interogasyon sa PDEA agent si Cortez nagbutsyag nga ang iyang source sa illegal druga maong iyang igsuon nga si Mahal. Si Magot sa Pikas Bahin didto sa barangay Puntod kini naaresto. Ang upat ka suspetsadong drug dealers kasamtangang gidetinar sa detention facility sa PDEA samtang giatubang ang pagpasakag sumbong bato kanila sa paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002. Sa lokal nga tinubdan gihapon ang syudad sa Cagayan de Oro mipagula na sa ilang commitment sa pagrehabilitar sa Ipunan River Watershed pinaagis paglagda niadtong Webes sa Memorandum of Agreement sa Ipunan Watershed Multi-Partite Monitoring Anti-Law Enforcement. Si Consul Emmanuel Abuela nga may nagrepresentar kang City Mayor Vicente Imano nagsugilon nga subay sa MOA ang local government unit mao ang mamuno sa pagtigom sa apektadong local communities aron sa pagsalmot sa public dialogue ug information dissemination activities and enforcement o regulasyon sa small-scale mining activities. Gawa sa city government, ang ubang signatories sa MOA nag-apil na sa Mines and Geosciences Bureau, ang Environmental Management Bureau, ang syudad sa Iligan, Provincial Government of Misamis Oriental, DILG, Police ug Militar, apil na ang NBI, Bureau of Immigration ug ang Environmental Group nga sulog. Gitinaw ni Misamis Oriental Vice Governor Norris Babiera nga siya ug ang iyang partido og tanong nagsuportar sa Unity Walk alang sa malinawon nga pagpaygayon sa piliay nga gipasigdahan sa Commission on Elections sa COMELEC. Kini gitataw ni Babiera tapos gibatikos sa ilang kontra nga wala sila magsuporta sa kalihukan tungod sa kapakyas nila pagtambong sa mga Unity Walk. Matod ni Babiera bisan wala makatunga ang ilang physical nga kagalingon sa maong kalihukan apan sila sa ilang espiritu nagpaluyo niini. Ang maong kalihukan gihimo sa nakalabayng semana giapilan kini sa COMELEC ug sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Mitambong usab si Representative Bambi Imano sa segundo distrito nga mo'y nag-una sa Partidong Padayon Pilipino ug muatbang usab ni Babiera sa pagkagobernador sa probinsya sa umaabot eleksyon. Kun madumduman, migawas ang report nga giisnaban matud pa sa mga kandidato sa Liberal Party ug wala suportahe ang nasangpit nga kausa. Patay ang duha ka trabahante samtang laing pito ang samaran sa naitabong pagkahulog sa container van nga gisakyan sa 10-wheeler truck sa Pangpang sa Barangay Bayanga ning syudad sa Cagayan de Oro. Matod pa ni Senior Inspector Erickson Sabanal sa Lumbia Police Station nga ang namatay mao si Edo Rezalote ug Mark Anthony de la Vega, pulos kini mga residente sa Barangay Lapasaning syudad. Matud pa ni Sabanal nga gikan sa lungsod sa Talakag Bukidnon ang truck padulong sa Taguluan Misamis Oriental aron motumod sa produkto nga gikan sa syudad sa Sugbo. Nawad-an kini sa brake ang truck ug mibangga kini sa bukid nga bahin apan nasugatan ang laing sakyanan hinungdan nga kini nahulog na hinuon sa Pangpang. Totally wreck ang gidangatan sa sakyanan nga milupad kini mga 50 metros ang gilayon gikan sa ibabaw nga bahin sa maong lugar. Naila nga disgrasyahan ang dapit sa maong nahitabuan sa maong insidente din tipikin sa mga nasamdan
Sila si Edgar de la Vega, Bungay de la Vega, Edison de la Vega, Jose ug Elmer de la Vega, Philip Bunda ug Rogelio Ladao ang truck driver. Dugang balitang lokal, gipaubos na karon sa autopsiya ang kalit nga kamatayon sa usa ka security guard sa Mindanao Homes, barangay Pagatpat ning syudad sa Cagayan de Oro sa nakalabay nga adlaw. Matud pa sa scene of the crime operatives, pinaagi sa medical legal officer Dr. Christian Caballes ang ayang mapasuta pinaagi sa autopsiya ang patayng lawas sa biktima nga si Sonny Siong Bugas, 39 anyos, taga barangay Carmen ning Dakbayan. Walay nahitabong samad sa iyang lawas sa gwardiya sa nga maoy gidudahan unta nga posibleng hinungdan sa kamatayon niini. Sa pagkutlo ning nasangpit nga taho, padayon pang giimbestigahan ang nasangpit nga kaso. Usa ka grupo sa Xavier University milusad kinis kampanya aron sa pagpresyo sa mga local officials ug sa mga pulis sa paghimo sa konkretong lakang pagsumpo batok sa mga tulisan ug uban pang krimen nga nahitabo sa nasod. Ang Kristohanong Katilingban sa Pagpakabana Social Involvement Office sa Mongtungaan mao namuno sa kampanya aron pagpahinumdom sa otoridad paghimo sa ilang responsibilidad. Ang kampanya nag-apil na sa 20 minutos nga matag adlaw nga noise barrage nga nagsugod kini sa gawas sa Xavier Campus. Nanaad ang grupo nga dili sila mohunong sa pagpaygayon sa gitawag nilang flash demonstration hangtod nga dili makita nila nga mahunong na ang sunod-sunod nga nitabong pagpanulis karong bag-o dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Sa balitang nasudnon, halos katunga na sa gikinahanglang balota alang sa midterm elections na imprinta na sa National Printing Office. Mao kini ang gisugilon o paabot nga report tapos halos 25 milyones na nga printed ballots sa eksaktong usa ka bulan nga natapos gikan sa pagsugod niini gamit ang tulo ka dagkong imported printers. Matud pa ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes, masugilon nga tungod sa maayong performance sa mga makina matapos ang pag-imprenta niini sa bulan sa Abril. Ug diha sugdan dayon ang delivery sa mga lagyong bahin sa nasod. Sa kinatibuk-an, moabot sa 50 ka milyon ka mga balota ang gikinahanglang maimprinta alang sa eleksyon, gawas pa sa manual ballots nga gamiton sa local absentee voters. Giingong dili obligahon ang National Printing Office nga mag-imprinta sa manual ballots aron dili na sila mag-usab pa sa setup sa mga makina sa pag-imprinta. Sa balita gikan sa gawas sa nasod, atang na ang gobyerno sa Malaysia sa nagkainit nga away sa internet o cyber war sa pipila ka Malaysian ug Filipino hackers. Giingong una matud pa nga miatake ang pipila ka Malaysian sa ilang online attacks. Nigawa sa Facebook ang Anonymous Malaysia nga nagbahad sa mga Pinoy nga sila mo atake. Ang Filipino blog nga Pinoy Tech News gikataho sa pipila ka government websites nga ang gitira gitawag nga denial of service. Apan gibalos usab ang mga Pinoy hackers ug pipila ka Malaysian websites nga pribado government offices ang gidaot. Nanawagan ang pipila ka Malaysian officials nga hunungon na ang cyber war tungod kay wa kini padulngan, pulos pildi lamang ang magkaatbang nga kampo. O karon sa natin sa sports, aduna nay nakaangkon o nakaandam nga makaengkwentro si Mexican boxer Juan Manuel Marquez kun dili mahinayon ang giluto nilang away ni Manny Pacquiao. Matud pa ni Fernando Beltran sa Zanfer Promotions, tulo ka boksingero ang kusog nga ngalan nga mitumaw nga makaengkwentro kang Marquez sa tinguha o sud lamang sa tunga-tunga ning tuiga. Apil niini ang mudaog tali nila ni Timothy Bradley batok kang Roslan Provodnikor o Brandon Rios o Mike Alvarado II o bisan pa man si undefeated Jesse Vargas. Gisugilo ni Beltran nga gikinahanglan ang pagpakig-away ni Marquez tungod kay kini giatangan sa Mexico.
Sa katapusan nga ay sa atong balita sa natad sa showbiz, mabulukon ang pagsuot sa sinina sa mga kabaw sa pagsaulog sa pinakaunang Pindang Festival sa lungsod sa Mangaldan sa probinsya sa Pangasinan. Giparada sa lungsod ang mga nakasinina nga kabaw samtang ang uban gipinturahan ang kinatibuk ang lawas ni ini. Ang maong okasyon gihimo aron natagan sa pag-ila ang mga kabaw nga may nagunang gamit sa panginabuhi sa maong dapit ug kaabag sa mga mag-uuma. Malaumon ang mga residente nga mapalambo pa ang pagpadaghan sa mga kabaw nga maoy giilang pambansang hayop sa nasod sa Pilipinas. Mao kadto naglangkob sa atong balita sa Newswatch Morning Edition, pinaagi ning sibiyahan sa DXKO Radyo Ronda sa Cagayan de Oro. Balikan nato ang headlines sa atong mga balita alang karong adlaw. Una sa lokal nga tinubdan, rally sa una gidumog sa bagang duot sa katawhan. Court of Appeals midiffer sa pag-issue sa Temporary Environmental Protection Order nga gisang-at sa Bangon, Cagayan. Duha ka notorious drug dealers na aresto sa PDEA, Northern Mindanao. Sa balitang nasudnon, halos katunga na sa gikinahanglang balota alang sa midterm elections na imprinta na sa National Printing Office. Sa gawas sa nasod, Malaysia ug Pilipinas nagkainit sa away sa internet o cyber war. Sa natad sa sports, doon na anda makaengkwentro ni Juan Manuel Marquez kung dili may nayon ang away nila ni Manny Pacquiao karong tuiga. Sa natad sa entertainment, mabulukong giparada ang mga kabaw nga gisininaan sa Pindang Festival didto sa Pangasinan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Jean Seroihos. Hangtod sa sunod gayon. Maukadto ang hanay sa mga labas nga kasayuran sa atong palibot. Mga balita nga angay niyong masayran dinhi lamang sa DXKO. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.